Nagpagawas na og pahayag si Davao del Norte Board Member Orly Amit kalabot sa preventive suspension order batok kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Sarag himakak ni Board Member Orly Amit ang statement ni Governor Edwin Hubahib nga wala matud pa kini gipaybalo sa maong kaso ug wala matud pa due process sa preventive suspension order bato kaniya. Human giserve sa DILG ang preventive suspension order gikan sa Malacañang kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kagahapon. Nagpagawas na og pahayag ang kampo ni Davao del Norte Board Member Orly Amit nga mo'y mipasaka og reklamo. Nagsugod kuno kini niadtong 2022 dihang gipauli sa gobernador ang government-issued vehicle nga anaa kaniya. Ang nahitabo ato is iyaha kong gi-imbarguhan og government-issued vehicle. So medyo na-feel na ko itong dili siya maayo kay sa tanang board member, ako mangoy pinakalayo. No, na ako sa Samal, nagpuyo. So ako pag iyahang gikuhaan og sakyanan. Dugang paniini, ang Legislative Department nga gidumalahan ni Vice Governor Oyo Uy nga mauunta ang responsable sa ilang mga gamit. Gimakakusab ni Amit ang giingon ni Hubahib nga walay due process ang gipagawas nga preventive suspension order. July 17, 2023, dihang gipadadaan og order to answer ang governor gikan sa Malacañang. August 23, 2023, dihang na-receive ni ini ang order. Upon September 4, 2023, nangayo kini og extension nga 15 days. September 22, 2023, nangainasab kini og laing extension nga 15 days. Gani niya atong October 9, 2023, nakafile na ang governor sa iyang tubag. Katulo siya nagsulat ani sa Office of the President. Muna bakak ng iyang statement kaya wa siya kabalo aning kasuha. Kay pirmado niya ang iyang tubag. Samtang gikabalakan usab ni Amit ang mga dagkong sakyanan nga nagababag sa entry ug exit point sa Kapitolyo ug ang pagkandado sa gate. Posibleng matud pa nga maapektuhan ang adlaw-adlaw nga transaksyon sa Kapitolyo. Nagbahado sab kini sa ubang department heads nga nalambigit niini. Ang maipit di ang empleyado. Kaya ang empleyado manggod pareha atong nahitabo kagahapon ang engineering truck gibabag nila sa gate sa Kapitolyo. Gisira nila ang gate sa Kapitolyo. Diri sulod sa Kapitolyo na hamper ang operasyon sa gobyerno. Samtang gibudyag usab ni Vice Governor Oyo Uy o karon OIC Governor nga iya gihapong tumanon ang mando isip OIC Governor sa probinsya. Napay mga kumbaga resistance, napay mga ginagmay na mga rallies. Di lang nato pugson usa. Sabota sa mga sentimento sa mga tao. But on my part, as soon as I was designated as acting governor, I have to perform and act my duty. Sara sa karon nagpabiling gihapon sulod sa iyang opisina si Governor Edwin Hubahib. Samtang gipangtanggal na usab ang mga dagkong truck nga nagababag sa entrance sa Kapitolyo. Gibutyag usab ni Vice Governor Oyo Uy nga sa sunod semana pohon makabalhin na kini sa pikas nga opisina aron ma-exercise niya ang iyang responsibilidad isip OIC Governor sa probinsya. Sara. Daghang salamat Kent Abrigana.